GMA Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan-i lang kini nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawa ko. Lipay ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pang imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Edgar, ginaingon, ang bana nga buutan, kung dunay babae nga mutintal, makasa gyud lagi. Ang pagpakasa, di usahay mabalibaran. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di gyud nako mahimong mahikalimtan. La, ang amo ng silingan nga si Mila. Naa na sad eh, naligo na sad sa puso. Kailid silang bahay. Uy, agoy. No, iya magikuot niya ha. Kang dumi ang ginibayhana eh. Bisan minyo na, lami gyud. Oh, bigot pa kay iglawas. Oh, tigiwalis pa niya iyang sinina. Oh, wow. Ang iyang boobs nakita. Kautog pa sa duha niya ka boobs. Dili parehas akong asawa nga medyo yat-yat na. Puti ang dughan ni bayana eh. Puti kay kayo. Nindot kay boobs bayana. Oh, wala. Oh, miyangad siya din eh. Sa bintana sa among kwarto ni Lorna. Uy, wala. Baliwa lang ko niya, nga nagtanaw niya. Wala lang gid siya. Oh, nagpadayon lang gyapon nagkuot sa iya. Gipakita pa niya yung boobs. Oh, murag wala niya nga nagtanaw ko. Oh, eh, nanasad, iya na siyang gikuot ang iya. Uy, nausap ni Pia, naghihubo man niya yung shirt. Ug na, nagpanty na lang siya. Oh, iya na tanan. Kalami ginin bayana, uy. Siga lang mata ay nagpanty ko. Klaro kaayo ang siga niyang mata bisag wa ko nagtan-aw niya. Luguron ko pa ning ako ah. Ah, moatubang ko niya nga maglugod ning ako. Mimlo. Ah, Sa man ka, uy? Ka dihang naligo noon sa. Ay dong, naunsa ka man, mingaw man sad uy. Di ba ni agianan ang kilid sa atong bay? Nga nasa ni adiri atong puso. Okay ra uy. Bisa na. Edgar ay. Panang lugar na siguro panaw ni mo. Ay da, pasag din na siya, oy. Puros na ta minyo. Kung nakakita siya nako nga nagpanty lang, baliwa na to niya. Minyo man na siya, dunay asawa nga kapahimungtan. Ako gayang kaibgan nga may bana naman ko. Ah, hakbi. Kung wa ko ko makadungog nga misangpit si Daning eh. Mimila nga naligo. Wa ko kabantay nga diha ra di siya sa pikas kilid nga nagtan-aw sa iyang asawa nga naligo. Kakita ba kato siya nako no nga nagtan-aw ko sa iyang asawa nga naligo? Paitay. Dodong! Ah, uy. Oh my God, naman ako kaliko. Humat ng ako. Ay. Niso na sa among kwarto nga akong asawa. Ngayat-yat nagboobs. Dong, Oh. awa Lorne. ko. Nagpanty ra ko. Misud sa atong kwarto. Oo, bitaw, nagpanty rin ka na eh. Hubo na ko akong panty ha. Ha? Oh. Uy, day. Awa dong, wala ko'y panty. Wa na'y happy ng ako. Ay, sus, mayusip biyan eh. Kakuoton ba yung buhi ni bayano eh. Gawas nga, kuoton kayo, lupyak pa gid. Uy, lami. May gigit sa bintana eh. lagi. Ah, paduol na eh. Ay, sige ra makagtutok na ako, uy. Na, Lami ko dong, no? ah? Oo, uy, lami kay gaday. Lami kayo. Kaibaw lagi ko. Sakto lagi yun. Lami ka na. Ali, Lami, manghita ah, tas love is katre. katre. Huy, tukar akong gana. Ha? Manghigda na tanan. Sura o ngaron ay ni imo eh. Maglisod. Bikangkang pa bi. Lisod kayo. Ah, ni-split naman gani. Oh, split na din eh. Oh. Piskot ba yan? Ah, maglisod gyud ka. Lisod Kadihot gyud eh. Pangitaon ka. Uy, ipatong ako ang sampot sa online. Oh, kana, Aron patong eh. mabantang sa imong baba. Sige, kana. Lisuro eh. Naoy, nasa namang kuha na niya tong online. Uy, nahurot naman Oh. yung taong sudani. Uy, kadiyot. Patong-patungon sa nako. Oh, sige. Ah, dan Oh, kana. sampot ang online. Na, nabangila na nako online akong sampot. Ay, kana. Bantang na kayo. Hurot sa tang unlan na po. Kabuk unlan. Hurot. Bi, kani. Plastar na. Sige na. Ini, oh. Kana, Kalami yan eh. Ah, sige. Ah, kiyog maayo. Kana kalami. Ah, Oh. ay, mamatay ko sa kalami. Ala. Nakabuhi man. Ay, nakabuhi. Ha? Ah, Sa nabuhian. Nga, nabuhian. Ha? Nakabuhi. Sa lagi nakabuhi, oy. Sige na kung hiyan diyan sa kalami. Nagbunan na na ko sampot. Ito kang ulan. Ah, oy. Gano'ng imo man diyang gibuhian, oy, kadali ba? Bangilan ako, balik og unlang akong lupot di. Ah, sige na, padayon pa. Sige na. Ay, kapoy na ko ay. Diretso na lang ako ni kuha ng ako, abi. Di, ah, di, plastar na, abi. Sige na Diretso. lang. Sige, go. Isod, Oo, isod. na, niya na. Go. Isod na, isod na. Nasud na, oy. Oh, oh, Kalami, nasud na di. Gani, hara. Ah. Sige. Ah, Uy, lami. kalami. Ay, kabuya, oy. Katulogit ko kausidong. Ikaw, kapila. Ay, ako, kausara di, eh. Oh? Pero okay ra di. Ang importante ikaw nga, malipay ka, ha? Lipay ka. Lipay gyud kay ko dong. Kana. Lipay gyud kay ko ay. Ay, way ayo gini bana nako eh. Sige lang tikuko ang iyaha. Nemila? Oh. Ignore mo kang sinuktok yan sa problema mo, ha? Mangutana pa kag unsay problema nako. Na problema ko sa imo nga sige na lang tiko ko. Ah. Ha? Sayang kaayo. Bag-o na ko ligo. Mo pa ta ko makaihi. Pero ang imo, murag manok nga gidunlok. Jesus. Am-ami, be. Am-ami. Eh, unsa man nas bag am-am? Oo, napiro-puro na nimo. Ata na sa kwarto na. Hapyura na. Am-ami na. Ay, kapoy hapyod-hapyod anang imo dani oy. Kasuway na ko og hapyod-hapyod ana. Inay mo mata, matug no og samot. Kapoy anang imo. Diha na ka oy. Oh, asa man ka, day? Day, dali, day! Oy! Hala ka di oy. Day, asa ka, oy! Unsa man hinuon ka, oy? Imo biyaan diri. Balik diri! Day. Day, nilihok, day, day. Tawa, day. Igo ra namang huyatid. Matug lagi hapon nagbalik. Ay. Kapoy di mo dani. Si Edgar. Si Edgar. Sige man na siya pamuso. Kung maligo ko sa among puso, kilis among bay. Mamuso ginang kanahan. Suwayan ko na tawhana. Lami na kayong ikaunugahin. Mo ba, undo bayot? Ay, wala gi, Edgar, uy. Nakita mi ni Mila bago ni Nurse Tindoon. Ni, kuan itis, hi, Jaybuds. Itis, hi, Jaybuds, ha? Misulti siya na ako. It is J-Buds. Oh, Jaybuds man akong tawag ba? Oh, lagi, oh, si Jaybuds. Misulti siya na ako. Oh, misulti Nga siya na gusto ko no siya nga, mapa, kuan ko no, magpatarok ni mo, ah. Ha? Oh, saba ka di. Ay, bisig binuang di bayot, eh. Patarok, good. Jir, jir, good. Jir, Huwag jir. ka kayo nagtarok. Hmm? Jir, jir. Uy, Iya rin yun ang ipaklarohin unsa man siya ay ang iya ko ng bana wa nay ayo sige lang ko na og tiko ko na tiko ko man kuno permis dani. Oh, tiko ko na ni Simbana. Oh, kining ako, ano, basta Unsa man ang imo, ah? Mulihok akong gana, Unsa? mapaong na lang kung makakuha na ni og kapito. Ah, ala, uy, kundot no. Sige, sige. Eh, ato anak ko si Mila, ha? Og akong ingnon nga, nakita mo sa gawas, makita mo, ha? Sige. Makita mo. Imong sultihan nga makita mo sa gawas? Ako sultihon. Ay, sige, sige, sige. Kay lami ng bayana da. Nga? Tanaw na ko, no? Bukdo kay nang gubos. Si Bukdo. Bukdo, ha? Oh, bukdo. Oh, bukdo. Oh, bukdo Ay, lagi ano gubos. bukdo, gutawon? Bukdo na ba akong ngayon, di? Ay, ning iro din yung Saon pagot, na, ay. lami nang kay akong, ang akong nahuna ba, lami nang Ay. bugdo kay gubos. Kana, O kana ba, bugdo. agtangon kayo. Oh. O kana, agtangon. Gusto niyo musuway og babae nga bugdo og Ayaw na- bantang ba? Oh, kana, kana. O, sige, lakaw na, adto dito undo bayot. Ing na siya nga makita mi sa gawas. Ing na siya kung asang dapita mi magkita sa gawas. Ha? Sige na, undo bayot. Mila, kini. Bugduwa ini, oy. Sige pa, Edgar. Sige Bugduwa bantang ini kini. Kini tangan kayo. Sige pa, nagbawa. Sige ka. Sige pa. Baby, ako'y hubo ha. Ay, hala. Ay, uy, ay, hubo ano? Hubo ni Gimaw. Uy, Gimaw. Ay, imo ko nang Kani ha. Ayaw ko nito. Katuski. Kadako. Uy, kabugno sa iyong kamot. My favorite. Kainit si mong baba. Panghira. Agagagay, ayaw pila yung mong ngipon. Ikaw, si baba. Uy, nga, gibidyo kay ako. Kinamakwanta. Lahi, lahi, kay akong asawa nga. Dako kay baba. Imo, lami, uy, gamay kay baba. Edgar, di na makakwanta, Edgar. Di na makakwanta. Yakan ko ng imo, Edgar. Sige, yakin na na. Sige, kana. Oh, Oh, shh. Mo ni akong gipangita. Murag mabingat ang ako. Sige, sige. Drive me crazy. Drive me crazy. Oh, Mila. Naibawa na mong duha ni Mila atong higayuna. Kakuha gud mi kapito. Ug pagkahuman, na, wa na. Naglingo-lingo gyud ako oy. Naluya intaw ang ako ah. Mga katong makasama ang kaagi ni Edgar, dinhining tulumanon. What's the style? Naluya in town in style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.